Nakalugsong ta karon guys, magluto ta og sardinas, swan sardinas mo lutuon for breakfast niya. Ato ang parisan og buwad nga goodbye head. Dara guys, luto na nga to ang swan sardinas for breakfast. Ito guys, basta ako guys magkaon og sardinas, ako dyan na siyang lutuon. Di ko makaog ka ng diretsyon ra kaon. Diretsyon magali guys, butangag tuyo o kanang suka kamay. Pero kasagaran guys, ako dyan lutuon. Malami po guys. Wala guys, ang atong buwad na goodbye head. 4 kabuok guys, 30 pesos. Ano siya guys, ito ang goodbye head. Pare sa to ang sardinas nga gigisa.